quick update rata mga higala atong gidalikyatan kining under construction na SM expansion no diri sa may SM Eculan. Atong ipakita sa inyo ha o unsa na ang status, unsa na ang development ani nga area. Okay, maayong hapon mga higala. As you can see na ako diri sa may SM area aron magkuha og update sa kasamtangan nga gina-construct na SM extension no na building. As you can see is nanay mga kuano kompleto no, nanay perimeter fence ang area sa gina-construct, and maglisod na ta og kanang kuha og footage dito sa may kung dito ta dool mismo sa construction site. So karon naara ko diri sa may atbang no. Pero try na ko niya o kuan kung makita ba ko kanang pwede makuha og footage dito dapit sa kuan mismo sa my fence. So again, today is October 21, Saturday, and kung makita ninyo mauna na ang itsura kasamtangan nga sitwasyon sa gina-construct na SM expansion no. And as you can see, makita ninyo no nga kuan last time kay napasa sa mga excavation na stage, mostly excavation na stage, karon na nasa sa karang pagtukod na no sa mga poste. Makita ninyo ni kuan na ni gimaw na umaga ang kuan mga poste. And sumo na siya no. And tama din, nangutana ko ganina, nangutana ko sa kuan sa security, nag-update ko ba kung unsa ba gyud ni siya nga building, kung kini expansion ba gyud ni siya sa mall. And ang ilang tubag sa kuha is kini siya kuan daw, dili daw siya expansion sa mall, kun dili katong mao lagi ito ang kuan eskwelahan and National University. And so nangutana po gud sa mga vendors dire, same gyapon ang kung question is mao gyapon nilang tubag. Kuan daw ni dili daw ni siya extension sa mall kun dili eskwelahan daw. Mao na siya ang kuan no, National University. But of course for confirmation na siya no, kay wala pa man tay nakuha nga official statement gikan sa SM kung unsa ba gyud na ang gamitan ana nga building. So mo lang to, kato lang ang gusto na ko i-share na kuan. Nagpangutan ako diri sa mga security guard nga nagbantay diri, and ana sila kay eskwelahan gyud daw ang kana nga building. So again, for confirmation na siya no, gyapon ta kabalo kung mixed use ba na siya, base like na mall component gyapon or kay ay expansion sa mga stores gyapon nila no. And the rest nga part is for school. So mo na siya no. Sumulang man na nga itong makita, mahatag na ito nga footage sa inyo ha karon mga higala. October 21, Saturday. Tungod kay naka fence na yun tanan no. So, kana lang sa karon mga higala. And salamat sa pag-tune in sa Davao Portal. Bye-bye.